This is Lex Fino Vlog. Usahay ba makaingon gyud ta nga musungog gyud natong panahon nga bisan ung sao natong pagpaningkamot muli kay gyud kanato ang kahigayunan. Pero kini akong problema, abot og sungog baka ni sa kahigayunan. Umugna lang gyud sa kong asawa. Per aron inyo yung masabta no. Aron masabtan ninyo akong sugilanon by Edgar nga sige mga mambibi sige mo paminaw og si Bikay ha aron masabtan gyud ninyo ha inaniyon ako pagsugod ang tanan. Hay dong bro, kanta-kanta ta dong. Sabta wa pa diri ako asawa. Kay isulod pa ni masawa mo. Kape. Damay pinaka kape bata pa nga kaya kay paglaban inom diri. Said Panyawan Coffee Mix dali. Tinglaw ni ko kape Panyawan kini. Kanta sa tayo Dara, agi andam na nako imong kape. Kanta ta katong layong bukid kay murag gimingaw ko ato kata hada. Magkutaw ka kape kasi mo ino. Og di gali ko kasago supay ha. Supayan. Larga. Dito sa layong bukid may payag kami nagamay timawa dagkog kao. Okay, salamat kayo. Thank you. Yung, nas pariti mo, ngita ni mo. Pariti mo, nangita ni mo, oy. Di ba? Nadia, porbida, no? Do, si Batsa, do, kinana ako sa waro. Naman ko dos pariti mo, so kay tuyo, tao na ni. Palausa lang ka na, dirigang! Mao gani. Pre, sige na, suda, laos na lang. Laos na dito, pre! Laos lang! Diri. Are, laos diri ay. Unsa so kay tuyo ani. Milagro na suroy din sa bahay da. Pre! Saag man! Pre. Saban? Saag man ka? Saag mo taon? Wala ka ba saag? Wala di ay? Was. Ako na, doon na ka di kituyo yun ako. Siyempre. Mari ba ko tagwatay tuyo? Kana day mo suroy di ka din nga wakay tuyo pero nihapon di ka. Hindi mo masad kong pugnan, pre nga. Dili pa palion. Kaya rin yun ko ni mo papanyapunon. Ay, unsa mapapugong sa di ka, unsa basta lamay sudan, utan gani, bisan unsa pakagpugong din ha, di gyud ka papugong kay naabay pares nga matika ang isda, porti muuli gyud ka, di ka papugong. Emergency man ko to, pre. Haskang kanahan biya tao ni mo, pre. So, bagito yun ni mo, ha? Ora ba misudan diri ronda? Kay, bawa ba ka nga, wak ko'y trabaho taon. Kana, mo na akong gianhe, pre. Ha? Unsa? Kana mo imo gianhe Trabaho. Trabaho? Bida, no? Buti may pasabot, may trabaho ka? Oo, pre. Og niya ako kapasudlon ta ka sa akong gitrabahoan. Iyay, kana na maragadahan kung bilitaan mo ron. So, buti may pasabot nga pasudlon ka trabaho? O, lagi. Kanla kung gano'n akong tabangan ta ka. Ay, sugot kay kaon sa mga trabaho, ha? Tighin mo mga feeds, pre. Dako kayo ng kumpanya, ha? Unya, depende na nila o asa kay asahin. Mau ba? Ingon man nga, nakinanglan ko nung tao pa. Mao nga, kiaris na ka. Nakadawat man kong dili mayong balita, pre. Unsa mabalita? Wa ko na kay trabaho. Lagay, pre. Arang-arang masadang sweldo, pre. Sobra sa mo. Sige, sugot ko, ana. Tingin mo feed sa filmi ko. Sugot ko, ana. Okay, pre. Ugma mo kuyog, ha? Mujuti mong ugma, kuyog na lang tayo na ippaingon ako dito. Ay, kapala ka. Dawat lagi ka. Ako rin bahala. Mudiskarte ko ba sa among manager? Okay, sige, pre. Ugma, ha? Unsa oras ako ato, ha? Mga alas 8. Mga alas 8 sod. Sige. Kinanglan nga wapay alas 8, naanata dito. Sige. Mas maayo na. Agi ala ko din, Igi. Agi naman, pre, ha? Agi ako din, pre. Mo agi mayug ka sa mua. Agi ako. Wala problema. Ato na ko, pre. Sige, pre. Og salamat kayo. Uy, di ko naman pugngan, pre. Wako'y kapugong ni mo panahon na, pre. Huwag trabaho. Hibaw ko, pre, pero pugngi ko nga. Kuan ba? Ang inom ta kay... Ako rin mong bangka kung mag-inom ta. Ka na noon, ikay bangka. Sige, pugnati ka. Tungod sa akong kalipay nga, gitabangan taon ko sa kong kumpare, makakita ko trabaho niya, gipainom pag yung taon ko, malipayon kay ko pagbalita na ko sa kong asawa. O niya? Tuan na si Pariti may dong? Tuan na day. Masa day gisgutan ninyo, nga murag malipayon man kay mong duha. Sincere kay inom ko gamay day, ha? Kitsa ba day malipay taon nga, tabangan ko Pariti may kasutrabaho day. Ha?
Lagi, trabaho. Nagkatrabaho na di siya. O lagi. Iya ko tabangan ng kasuod sa trabaho ang taon kay kuan man ko no, nagkinahanglan man kunog tao kay kuwangan man. Mao na nga pasudlod ko niya nang hinahanglan lagi tao-taon. Unsa man sa trabaho, Tigbuhat sa feeds sa Pilmico. Feeds? Tigibo, o. Kadang pagkaon pas mga branap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpod, ugod sa panadiya. Basta pagkaon sa mga branap. May hinuon, uy. Pero, uy, basig na idaghang mga babae dito, ha? Basig adto ka dito maghinanggaw. Tingalig malimot ka. Ay, miss Mausa na you. sa hinungdan nga nung nataktak kasi mong trabaho dito. Tiya gina, bida hisgot mong kadang way lami, oy. Wa ko ana, oy. Dugay na na. Nga naman, di ka gustong isgutan ang mga nangagi. Kung giunsa ko di mos pagtunto, ha? Lisa, fresh ka ko. Ay, sorry. Sa makakapoy ni mo. Noon sa taon kay. Sige ko gisgot na mga panghitabo na sa una panahon. Ay, gisgot na. Ano, giunsa ta makas magpahinomdom di ay? Suma ikaw ba? Kisa na suma? Ha? Sige nga, balik lagi sisgot yan ang mga panghitabo. Noon sa mga tungod kay unsa man, be. Ay kong pasok Giunsa man tika pagpahinomdom, be. Kinsa may suma, ana? Ha? Bidas mo. Giunsa lagi tika, be. Ikaw rin may gayaw-yaw niya. Ay kong pasok ag maayuhan. Saan lagi tao naman trabaho ko, trabaho mo na ako. Pagpuyo! Preska. Pagpuyo! Aday, isude eh. Kita doon may taon na kustos. Hilom ha, hilom! Bidas sa taon, ani kalakiha, hinoon, unsa. Mo trabaho ko kay para doon natay income niya. Mag-inaan na. Hilom! Ay, hello. Ayo. Si Toyo! Ma'am, maningil ko. Hilom! Dong, sorry kay Dong ha. Mao na bayad rin mo Dong. Aday, busulti ta. Dali kon. Busulti ta! Sir, maningil naman ko sa... Hilom. Huli dito! Batiarin niya, sir. Batiarin niya, ay! Naon sa amin ay, huwag mo bayad. Musulti lang di kang bayad, sir. Ma'am, di kayo managpala mo dito. Wait, tabi ay na ay. Di na ko ay. Naunsa mo? Naglagot ko bunil nay. Ngano naman sad? Naundang na siya sa trabaho tungod kinakinanggaw. Karon, mubalik na sa trabaho. Oh, unya. Di pa ka anak, mabuhi na mo. Dili na mo magsigig pangayo na mo din eh. Nanay sad, uy. Kaya ngano, dili tinuod. Dili manggod nay. Nataktak na siya sa trabaho sa una. Kay giuyap pa niya ang cashier sa ilang tindahan. Unya, nasakpan. Aw, damay siya. Karon nung mutrabaho na sad na siya, kinsa naman sa uyabon anak niya. Ang iyan na sa manager. Ay, pastilan, baya ni mo friska. Kung wala kay pagsalig si imong bana, di, biyain na. Di manggod nay. Nakahimo na siya kausa, so may posibilidad nga mohimo gyapon nag-usab. So, di na lang yun, di ay pwede nga mag-usap ang tao. Na? Hinumdumi baya friska. Nga ang tao, magkahimo na lang usa gumikan sa tao. Say, buti may pasapot nay. Nga basig nakasa ng bana nimo, ha? Gumikan sa imong pagkulang. Kuwang? Ano gutang nakuwangan? Oh. Kuwangan pa siya nga halos kada gabi jirjiron tangway pahuway. Bisag mo suulat tong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa nanay. Hoy, Priska, paminaw ha. Tanan nga ang jirjir nalay makalipay god sa tao, ha? Mo imong paminaw. Tanawa sad kung asa kang dapitan na kuwang. Ha? Dili kay magsali ka na lang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wasa di ay kamalipay. Aw, lipay sad. Oh, oh na diha. Basta nay, uy, di na ko musugot kung mo trabaho pa ng kanahan. O kung di ka musugot, ikay manarbaho. Nya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Naunsa ba ya ka, oy? Tiguang na mo, oy. Kita, uy, gibundak mang yun. Sige na lang, uy, ato na lang ko. Di lang kamkaon. Ayaw na lang. Nang lood ka, ha? Ray,
Unsa man na nagpaksiw ra ba kog lechon dire niya, di apay adobo. La, uy, inita pa sa ilakaw di ay, uy. Unya na lang kung taod-taod mo ulit, nay. Pagkakalan sa ko diha, nay, be. Na, daan pa ko karaan na nang imong kansyon preska. Gusto mo kaon ako ni Budbud, bahala ko kaon, lakaw lang ko. Ibaw na siyang lakaw ko, bida ginibihan na. Sarang urasa, late ang iwan buhat ko pritimi. Asam ginibihan na Pag ganero tumabot, bahala ng lakaw ko. Piyaan ko ni bay. Bida, ako lang yung kadaduhan. Wag yun siya. Ni cellphone, tingog. Bahala na ni. Di ko tutubago na yung cellphone ko tingog dito. Bahala na to. Basta bahala na. Kadaduhan ko ni bay. Kita mo sa partimi. Oh, laim day. Ang muslingan. Tingog day. Bida. Abi na ko gamuha itong cellphone na. Bida. Paililan ko partimi sa manager. Og, makasuri ko trabaho. Okay kayo. Hila ko ni. Hindi na. Nalak na. Madali ko. Basig, di mo mag-abot sa partimi taon. Taxi lang ko. Oh, lah! Yung ako ni mga requirements, kandahan mo yung taon, ani, nabili magsud. Bida, ahak na ni. Bida, asam to yawig skandardok. Asa ka? Kaya sa di mo, Asa day ka? Oh, nalimot ka sa kong gisulti ni mo. Di ba ningon ko ni mo nga mag-abot ang mis paritimi? Ipaila-ila ko niya siyang manager? Unsa man? Pasudlo ko kong trabaho karon, unsa man kay? Amo dayon gali ka to yang giingon nga trabaho. Natural day unsa man di ay. Ganina ra kong gahuwat nimo. Ako lang giling kinaduhang bay. Bahala ka oy. Be, bili sa kadiyot be. Ako mga papers, to sa sud, ako mga requirements, nabilin sud. Bli dia. Ang yawi ba? Nandun akong yawi di ay. Nagpalit naman kag bagong kandado. This Wow, is Lex. O saan lang gigamit mo? Kato na, dito si Babaws TV. Katundaan? Oo. Wa na to oy, nawag kang nangyawi ato. Unsa? Ano nangitam sa kaato oy, naunsa ka man? Bida, ako kong ikadaduhan ni pultahan kaya nagtuo kong naan mong yawi. Wa in town oy, hagbay ra in town tong nawa. Parang ibangkong na ni Ron. Ibangko nga naman. Usaw na ito pagsoda ng ikadaduhan mo na kumultahan. Stang, anong gikandaduhan masada nimo? Doon kasi ka ni abot oy. Wala mo lakaw kong white tao din Biyahan ako nga, gilak na kong pultahan. Ay, aulong ka ba na diha? Giahak ba yan mo? Lakaw na lang dito oy, ako na lang gubaan na. Kalakon, may noon ko ni mo. Ako mga papili, sasaman. Ha? Ako mga requirements, naman soon. Ha? Limtan mo na ako, be. Ay mo manang sayop, gadanghag man ka. Ay, perbida kalit si be. Pahawa niya, be. Ato ni martilyohon. Why martelyo? Asa mo ni martilyo na to? Nasa sod, kuha ano to kung gadanghag ka. Pagkakindort, wa! Porti lagot ta taon ni partime na ako taon kay porti niyang paabot porti sukuha kay wa mi motungas akong sabot ha di ko no ko interesado sa trabaho lagi mao nga wag gyud ko kasuod trabaho kunya akong hibaw-an taon naam day taw yawi tong kadado nga akong gikadado sa pultahan narasbag sa akong asawa wa lagi taon mutugan kadangan bida di siya gusto makasuod kong trabaho. Pagka wag utok to bayhana taon usaon man ako ning ako kasawa taon gusto mang di ko makatrabaho kay lagi basig makauyab kuno ko sa trabahoan mo sakto mo na iyang rason saban kung kamoy pasultiyon unsay ako buhaton ning bayhana bi palihog tambagi ko ninyo bunil. Dako kay kagdaog sa KBP ko pining, no? Pila sa iya. 5,000. Yahay kayo kay nibiya man. Yahay mo ko, bawi yung katumuhang nga gikaon. Hala, uy. Anugon. Ako, sa kalibo rate, pre. Man, anak, sa kalibo. Iyahawa, 5,000. Pero nga nabiya, magkaungupan kay anak dito. Dili, naman siya shoot out sa barar. Tuburan. Ama o di ay. Nya, mas dako man kuno kay 40 man yung pakyaw dito. Ama ayo. Saon. Ayaw kay padaki nung may kakita. Yayaw, 5,000. Nya, kasi may nagkakuha.
Wara, girapol balik. O lagi, kasama. Ambot lang, kinsa'y nakakuha ka. Kinsa to. Kaping Yeah. matapang nga kaya kang ipaglaban ang sipanyawan ko mix anti-press. Inom sa tag kape anti-press. O niya ito Tuwa nga. sa puto o budbod. Budbod ni Bibika. Dali, Bambina. Salamatan na to, ang tanan na to mga kaigsoona, labi na yun. Ate si Jen? Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa atuang Don Pepe Tablia kay Tasing Energy. Happy ang mga bata. Unya, gawas sa Don Pepe naapod at naatay para sa mga dagko ang dark chocolate nga Don Pepe. Unya, palit mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Oo na, mga bata, kinalam, inom yung tao doon, Pepe Tablia, mga bata, kay happy yung kay ka. Sama mo ka, happy sa Happy Mart, luna ko nun. Og maktan kun mga tumo kay barato og sulba ng krisis nato diha. Nya kamo mga bata ay gyud mo kalimot. Ugom-ugom kita OBM special papalit gyud mo sa inyong mga ginikanan. Labi na nang Diamond Yema special nindot kay na natong ugom-ugomon. Nya labi na gyud sa ato ang Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker. Kamoy atong isuwag kape or isuwa datong unsa or atong isumsum kun magsyat-syata mo na the best kayo. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Modi Hakap og ni Sir Raul Soto og ni Ma'am Hasmin. Good morning ni Modi Hakap. Mabini na baro dinis Ma'am Hasmin. Good morning nyo diha Ma'am Hasmin. Salamat kayo. Og sa tanang mga tao ni Kuya ni Pepito nga ni gamit na sa atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix Bao the best na natong imnon ko nato sa opisina kay kondisyon kay tala. Binigyan sa mga tao ni Dodong CRP Pito diretso na subo ang gipagamit apod ang Panyawan Coffee Mix nga lami kay imnon mao niya mo gigamit diri sa stasyon pod. Og sa tanang mga tao ni Best Meal Choice Nurse Ricky Nurse Ryan Kangki. Ma'am Casmer Araw, good morning natong tanan diha mga talisaynon. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar, ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato ka na og Said Panyawan Herbal Capsule, kada adlaw, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka mo kaon sa imong pamahaw, inumdaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo, maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Maugyapon sa gabi, sa di pa kamukaon sa imong parehapon, inom na pudaan ng usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol, tungod kay duna na makatambal, nga na makaayo na atong kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kideogut ay Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Og sa tanan po na itong mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang Said Limit Oil. Thank you yung kayo ninyong tanan. Number 1, gihapon sa market ang Said Limit Oil. Salamat. Kanatungod kay tinuod nga mutabang na to. Tinuod nga epektibo. Muwagtang sa itong panuhot, pamaol, panikit sa kalawasan, barikos beans. Katol kuto sa kabataan o gilikay pagyuta sa digdi kay grabe na kayong dinggi karon kun mga plasta sa ato ang Said Limit Oil pero sa buta ana rama palit sa butika di ba din? Tinoda sa butika rin kita makapalit pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pang Panyawan Herbal niya makita lang tanang produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap nga mao gigamiton ni Ate Bikay sa dili sa maligo. Oh. Si Bikay sige ginang pamati na to si Bikay. Thank you kayo, Bikay ha. Salamat kayo. Og sa tong Panyawan Coffee Mix nga mao giimno ni Ate JJ og ni Boss Mark. Salamat gigayon ninyo. Og sa iyang tanang pamilya.
o ganang pamilya sad nga naas kabukiran, nga layo-layos butika, maglisod naglugsong kay wala lagi kasakyan nga motor, pwede ra gyud mo mag-order sa Shopee, mag-Shopee lang ta. Shopee na lang, kay the best kayo. Ihatod pa sa inyo ang inyong order. Shopee! Di ba, Bam? Yes! Kamusta ka mo? Ang ato ang mga unsingan ini, ang ato ang mga gamitan, ang ato ang mga users. Sex celebrity ko, di kabiyon, so ayaw ka mo kalimot, ha? Karoon kasi kikuwan-uwan ang kaliban natin ang mga gagmay mga kabataan, ganahan ka sila maligo sa uwan, duwa-duwa, labi na ka ng kusog ay mga sandayong, ganahan ka sila magduwa-duwa, magligo-ligo, o mato pa, lumoy ka na itong buhok kung maligo ta sa awan. Aniya ang sabon. Said Celebrity Kotek Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Alang usap kinini atong mga engnon tamurag dry ang inyong skin. Ado na siya natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Kutis artista, kutis porcelana. Ini pa namin ni mo, younger looking ang atong mga panet. Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Ano na ito mga apeng, doon murag blackheads or whiteheads. Ayaw ka mo kalimot, ha? Kay kani, mauyato ang gamiton, aron magpabilin kitang gwapa. Ang mga laki, mugwapo. Ang mga bata, musamot kabatanon. Ang mga bayot, sama! Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Mata na naman sa butika, ha? Mas maayo magkita ni mga iyang selyo. Sid Marketing. Thank you. Thank you. Salamat kay bangon niya sa tanan po natong makaigsunan no nga wa masayon nga no daghantang mga major nga sakit. Tungod man gud as toxin nga pundos ng kalawasan. Kay bisag asa ta, moinom ta bisag unsan, agi toxin nga mo sud sa atong kalawasan. Mao nay magdaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante kana. Mao nay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ini daghan kay mga major nga sakit nga mo akboy nato tungod kana sa toxin nga nasud sa atong kalawasan. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, sa sumban pa natong balatian, constipated ka og ingon man ang atong kidney problem. Mao dadon aning mga toxin nga musud sa atong kalawasan. Mao na mga sakit nga ato ang bation. Mao na ang inom gyud tag Genitox. Simple man kayo usa ra gyud kakapsulas Genitox. Usa ka oras sa di pa kamukaon. Kana kuno pa kay balatian ha. Pero doon na kay balatian kawalog yung kainom. Ay kawalog katulog yung kainom. Buntag udto hapon niya imna na tong 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan, nga mahinugdan sa imong balatian karon ligon kanunay ang atong vital organs. Inom kita matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutagtag sa mga toksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato karon adlaw agayat. Ako ang Ate Pres si Dudong Bunel. Dili nis Bunel balingit kay wa naman ay problema sa Bunel. Sige blag suri-suri. Ligo-ligo mga isla. Nya may na sad kay ron mulangoy si Bunel balingit. Kay gito. Asa malangoy? Sa kanang wa naman si Ma'am Josie. Iniglago niya, dako kay glagubo. Ito yung asawa? Namatay mas Ma'am Josie, Ate Pres. Puti? Oo. Mau ba? Pagkatong daabot ato ila si Arnold Esteva. Di ko siya Arnold. Oo. Nawa na taon. Kondolis atong kondolis usab. Mao na nga kani dilahi ni si Dudong Bonel. Kanis Dudong Bonel Ate Pres murag daghan mo siya mga record sa unang panahon. Mao na nga gipaundag trabaho siyang asawa. Karon na gyud trabaho. Diha iya kumpare nga si Timmy gi-offeran siya nga patrabahoon ang iyang asawa di masugot. Ya dugay kay lakaw yung asawa dito silahang mama niya. Dugay ginbalik so gilakan ni Bonel ang ilang pultahan kay di man sa kaako mo biya nga open ang pultahan gilak niya paglak niya Ate Pres nabilin man niya ang mga requirements dito sud unya pagingon nga nabot niya sa asa kay lakaw ko dai kay ang biyawi usayawi wa mayawi nawaan mo yawi ana wala di malasa siya ato lang ni martilyo dai sa to waten to sud ang martilyo noon sa taon si Nadalakan po sa martilyo. Bida sa din Priska. Ayaw na Priska. Para na siya. Kung nakasama na imong bana, doon ay kausaban, di ba, Ate Pres? Mauna. Naagyo kausaban. Ang tanan, doon na usab magaling panahon, di ba, Ate Pres? Maujo. Sa una, nindot kaya itong pamati kada buntag niya karon. Karon, di ba, na arthritis na ta. Arthritis na ta. Di, ang ato ang kalikupan, Ate Pres, lahi na kayo sa unang panahon. Basta
Basta bata patauki pa dyan atong lawas. Gulyat, wag yung tayo gibating nga unsaan, ano. Tilahi po sa una ang kalibutan, Ate Pres, di ba? Yun naman. Wapa mabuslot man atong ozone layer sa una. So, ang kunikta sa kainit sa kaadlaw, dili dayon makasuod sa kalibutan. Karon lahi naman, open naman, buslot pa itong ozone. Mao na nga grabing kainit atong bation, Ate Pres. Unya nga nawa man atupi. Ba, uy, tawag lagi nila king binding and rope insulation. Mo Sabi nila nga tagpat. atupan. Wa man lisod man May lisod. hagdan, Ate Pres. May hagdan. Away Hagdan na. Mali ay. May hagdan, Ate Pres. Siyang pangutana, Gulyat. Ang pangutana niya, saan mo kuno niya ang asawa, di ba gusto makatrabaho siya? Saan mo niya ba? Di, ang niya asawa di gusto mo trabaho. Dili, lagi kay ang naman. katong yagi ko no, ang cashier sa ilang gitrabahoan, uyaw man siya. Uyab. Unya, sa may Sakpan. ilang panginabuhi. Wa, siya siguro inangitag paningkamo taon nga makakaon or kakapoy, no? Kapoy kay na day, preska ayo inana day. Tagaig ka kanang kagawasan mo ba? Another chance. Another chance. One more chance ka baton pang Victor Wood. Mao. Ha? Mao na nga ayo. Ikaw ba unsay basa na to diya ba? Lucas 14, Ano man? 26. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Kana. Kani gospel ni kagahapon. Gospel Usas gahapon. mga hubadaan ni Gulat kung resultis parit sa nagmisa nga sa ato ko ng mga lihok ug pagkinabuhi kinahanglan ko nga connect with compassion. Abot pasabot ba nga imo jud Si Padre Randy, figurasyon. ang imo jud pagkinabuhi nga imo jud nga gamito ng kalumo sa imong kasing-kasing. Imong paminahon pinaagi sa imong ikatulong dalunggan diin mao ang kasing-kasing. Kasing-kasing. It is that third heart. Unya kining ingon ani karon. Ay ikaduhang utok ba mo sa man? Siguro utok dunggan. Dunggan. Naman sa ikaduhang utok. Anay utok unsa man na siya. Magagibaw. Magagibaw ba? Biblia tong gisgutan ha. Bible lagi pero naman sa ikaduhang. Ayaw niya ito bisgutan na ikaduhang utok. Padayon ta, ang iyamang upang lihok-lihok, wala siya kanabitong mga kanang termino sa karon ng kabaguan nga support lang ko. Wala say support sa iyang bana. Pananglita na iyang bana og nakabuhat og ingon ta kahiwian gamay kanang na ang iyang tuliron pinaagi dili sa sige paninghag paningsingka. Tupong pabitong katunit na kuani kanang Monsignor Kamumot Gulyat. Ang nangawat og manok. Di ako may usadong. Dadalang ni. So yan gigamit ang iyang kasing-kasing. So ipapoy dito sa liyodong ay ko ato. Yan ako ni kuan bitaw ka ng kwarta nga. Nautan sa kwarta niya na gusto mo wam. Iya ko nung sing-sing gihubo nga. Iklinda na niya dito. Kaya wala ko yung kwarta. Iklinda nga to. Ano? Matod pa bitaw. Bratog Pedro. Matod pa bitaw sa wali ni kuan. Padre Ubod. Padre siya na. Nangawat ko nung kuan cellphone. Pabalik. Pagkaugman, nibalik. Ngawat po ka ng sa to laptop. Nabtan niya siya. Balik og man dong ang free TV. Dat ako ni ugma ha. Reklamo ko ta sa bukat ra. Ang isa nga, isa kay yang gibutang sa kasing-kasing ang pagpaubos. Pagkaugmaon sa Padre Ubod tipo. Nokto ko na. Ayo, magkuha na ko sa aircon. Ingon ko na sa, unsa nang butasan sa kawatan? May na, nanuktok na. Nanangit na. Balik ko ba nung di may TV? Dadapod na yung ana. Balik ta, balik ta. Bunel. Bunel, kanang na ang ingay mga asawa nga, suportahan sad ka. Basta mo mga tinguha, kaayuhan. Pananglitag doon na kay kahiwian nga, nahimo, ingna nga, tuliron, pinaagi. Namo ko sayo gulit ka kanang labinan nato mga ginikanan nga magbuyag ta sa ato mga anak, dili kuno kayo mo dot ang imong tambag ko agi ni mugsingka. Ilumoy jud kuno ni mugsulti. Ayaw ana dong. Ako bitaw Gulyat dili ko pag-unsa kay haring manuyopay man akong boyfriend. Ha? Stata? Ay paghisgutungan. Wa ko maghisgutungan. Haring man manuyopay akong mga boyfriends. Kadaghan man akong gingnan man. Og mo gamit ako sa kilo ron, og mato nga. Sunod adlaw, 1/2. Sunod adlaw, 1/4. Sunod buwan nito. Ato madugay, wa na. O karon, wa na yun. Asa man yung stata sa yago di ay?
murag nawa na masarang gugma sa ako sa akong boyfriend. Di ba? Kinsay manggilit pa kulyat? Tata sa yago ba katong usa sa mga butan nga NPA sa una? Ang kulibutan mo kasi mo. Ay, ba kuya ba? Salamat naman agatin sa laman, no? Karakang pasultihan. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Maymay. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu Province. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta sa akong mga ginikanan nga nasunod pa sa akong mama sa among mga apuhan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dalagita pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa ka, ma? Nanasad ka, anak, ha, Maymay? Mutana nasad kag asa ko. Magilis gani ko dili, pangutana asa ko. Aron may paus ako asa ka paingon, kay tingalig mangutana sa papa. Ay, ay nalang tanim mo, Maymay. Kay kun mangutana ka, niya, makauyon kag asa ko mo adto, labi nagslungsod, makuyog, mandayon ka. Unya, nag-abot na ba slungsod, bisag unsa na ipapalit. Tako, Rejonis, mama, uy. So, una pa dyan na siya sa bata pa ko. Karon ramanggod, di na manggod karon. Ay, dili na karunduaan. Lain na pod. Kana nasang mga dinaga nga mga butang, nga way mga hinungdan. Sama sa pugong buhok, sudlay. Yan sa paginari, lipstick ba? Lip tint ramanggod ng gamit na ko, mauy. Pero natural raman na, kay babae man ko. Ay, way kuyog, uy. Kaya nga kung kwarta diri, igo na para buhi sa yuta. Magbuhis tayo ka sa tong yuta, ma. Ay, di na lang kukuyog. Ay, magbuhis ka man dito. Mauna na diha. Kiat gani, kuyog ka. Ha, may rasad eh. Kaya hasol ka ayaw ka ikuyog kung magbuhis na ko si yuta. Daghang request, kay gilaay og pinaabot na ko. Mo na nga, bilin lang ka din sa bahay, oy. Nagbuhis sa yuta? Opa, mamay ingong mama. Oo. Tingbuhis masab di ayron sa ilang yuta, kay matagtuig man gid sila ga nagbuhis sa ilang yuta. Nganong ilang mama raman pa? Wala kay apin? Kabilin mala sila mga ginika ng yuta, sa ilaw lang ng pamilya, sa ilang kaliwat. Bana rabaya taon kumama nimo. Dili ko nila kadugo. Ay, ano din na pa? Dako-dako biyagin ng yuta,
Di lang titulado. Kay murag tax declaration ra may gikuptan nilang mama nimo ana. Samot. Kumakasabot, ana. Nungag na lang ko pa, uy. Kay masuko na sab niya tos mama, inig-abot niya nga, wapay ni nungag. Ma, nanang imong tambal. Ay, tiguang nagyudi ay kumaymay. Daghan na og mga gipamati. Bahinon ko na lang kaadaan ng atong yuta. Huh? Nganong bahinon man? Katingalig mawa na ko. Unya, wa pa mabahin ng atong yuta. Mama, uy. Dugay pa na, uy. Karon na magod ka na luya nga nasakit ka. Kung amti ka, pertig yun imong malditaha. Pag-ilom diha ba? Aray. Aray. Ay, sa lagi pag minaldita ron, ma. Kay luya pa ka. Dari, pag-inom na sa imong tambal. Kay oras na sa pag-inom sa imong tambal. Ang yuta, kumun pa na siya. Sa inyo pa ng apuhan nga si Mama Paulina. Plano na kong ipabuak-buak na ni Namo aron mahibaw na sad mong akong mga anak sa inyong bahin. Wagit ko interes aning yuta na mo sa una. Apan niyang nasakit si Mama, nakarealize ko nga husto si Mama. Nga mientras buhi pa silang managsuon, mabahin na ni Claro, aron dili may makakubot nga mga apo na sa among apuhan, nga maoy nakapangan sa tax declaration aning yutaa. Apan gining apiki lagi tas kwarta, wagit ni nila mahimo. Hangtod nga, may miadto sa among lugar nga nagpaila, nga magtukod og dako nga kompanya o gustong musod sa among dapit. Unya, dili may musugot nga may magtukod og dakong kompanya dinhi sa among lugar, sir. Malinawon ang among pagpuyo dinhi samtang nagtikad aning among yuta sud sa dugay ng panahon. Maong kun may kompanya man gani nga mutugaw sa among kamalinaw dinhi sa among dapit, amo kining babagan. Wa mo'y katungod nga mababag. Kikining inyong yuta, usa kini ka Timberland. Unsa? Mao ka na. Dili jud kini inyong yuta. Kay Timberland man eh. Nganong ma-Timberland man ni sir? Nga may mga tax declaration maning among yuta. Og nagbuhis man mi. Maski ang among mga kasikbit na among yuta. Kanang kasikbit inyong yuta, gipirmahan na sa mayor o sa inyong kapitan. Ha? Sa among kapitan, sir? Ma, adtuon na to, Skap? Kap, nganong ni pirma man ka? Ngawa man lang gani ka magpahibaw na mo nga mga hingtungdan? Kita man untay angay nga magtinabangay dinhi sa atong barangay, Kap. Nang Molina, Timberland maguding yutaan ang o protected area ni gobyerno? Dili, Kap, oy, dili. Kadugay na namong na nag-ihain ninyo taa. Karon na lang ni nahimong Timberland. Nga nagsigi man migbuhis ani matagtuig. May tax declaration man gani mi ana. Hay karon ng inyong mga tax declaration ng be. Kita ko og uban pa niyong record sa ninyo taa. Ako nang kolektahon. Ma, tax declaration ko no. Ay, why problema. Doon na tayo tax declaration may. Nganong inyong manggihatag? Gikinahanglan mas kapitan pa. Pag matuod man kuno to nga naagyod tay record sa atong yuta, nga nagbuhis ta ani matagtuig sukad pagyud kani adto. Nahibaw na hinoon sila ron sa tanang detalye ining yutaa. Ha? Gipatawag mo na mo ron, kamo mga nagkupot og tax declaration sa mga luna dinhi sa inyong lugar, alang sa maayong kasabutan. Unsa man ka ng maayong kasabutan, sir? Dito, sir. Hinaot nga pabor namo mga pobre. Ang magtukod og dakong kumpanya dinhi, gustong bayran ang inyong yuta. Tag 10 pesos matag square meter. Unsa? Ginoo ko 10 pesos ra?
Murag na kami no gyud namo ning mga tawhana, namong mga pobre. Siyempre, naglisod sa pagtugot ang mga tao. Di mo'y 10 pesos ra matag square meter ilang bayad sa among yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, ang yuta sa kong apuhan, usa kuno ka timberland. Unsa may but ipasabot ini? Nganong karon naman lang ni na timberland nga may tax declaration man mi ani, og nagbuhis mi matag tuig. Ikaduhang pangutana, may gustong musod nga dakong company sa yuta namo. Kung timberland man ni, allowed ba day silang mutukod og dako nga kompanya? Ni perma na kuno ang mayor og ang among kapitan. Ikatulong pangutana, kining dako kuno nga company nga itukod sa among dapit, gusto ming bayran sa among yuta. Tag 10 pesos matag square meter. Makatanunganon ba ni? Makapugos ba sila namo? Ikaupat nga pangutana, unsa man day kalahian aning tax declaration sa land title? Kay may kaila si mama nga kasikbit namong yuta nga gustong mukuha og land title sa ilang luna. Wa na kuno sila tagai. Unsa man gyud angayan namong buhaton? Pobre ra taon mi. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Maymay. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kinig si Attorney Elaine Bathanog. Akong tingog today, it's me. Ako ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema ninyo, Dr. Obra to the rescue gihapon. Busa, ay na mo pagdugay, ay na mo paglangay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo sa ato ang programa. Di mo laayon, nalingaw mo, naapagyud mo'y nakuha nga lesson, inspiration in life. Makaingon ka nga, uy, di ram di ako na problema, o arang-arang lang po niya akong giagian karon uy. Ngano gasi makog mugtok nga kanibitaw siya, okay ramang gani ni, naam gadi ni kasulbaran niya, nganong ako magsige makog hinuktok, wa na ninong ko'y gibuhat din ha. O, diba? Muna'y purpose sa ato ang mga programa niya. Ato ang letter senders, pasalamat mi sa inyong padayon nga pagsalig ug pagsuwat. Paabot lang kita gamay guys. Kay, first come, first serve man ni ang ato ang pagbasa sa ato ang suwat o paghimog drama sa kahanginan, sa ato ang mga script writers nga atong dapat pasalamatan kauban ng ato ang RMN Production Center nga mga artista, lineman, editor, spinner, director, no? Para ani ato ang programa, one of the longest running radio program, no, in the country. Sukad pa sa panahon ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso gining ato ang programa way sipyat. Inarong orasa mutultol sa gyud ang ato ang mga suking tigpaminaw. Salamat kayo ninyo. Usahay di madunggan sa radyo kay wala oy na YouTube, na po'y Facebook. Kung nilarga pwede ra gyud mapaminaw online. Mo na kanindos technology, no? Kay nakuan na gyud, na lahi na gyud atong letter sender naging adlaw taga Spain. Natay mga avid listeners nga naa sa Kuwait. Muna magpasalamat mi ninyo. Thank you kay sa inyong mga likes, mga greetings, pag-follow sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Magkita-kita ta ha. Unya, pwede gyud ninyo mapaminaw atong programa sa Facebook. Si Maymay, atong taguon ang iyahang tinuod nga pangalan, taga Cebu Province. Ning suwat ni, kabahin sa iyahang pangutanang may punto legal, kay naay yuta ang iyang ginikanan nga nasunod sa iyahang mama ngadto sa iyahang mga apuhan. Daga pa man ni siya, no? Atong panahona. Unya, pagkasakit sa iyahang mama, diha siya naka-realize nga mabahi na gyud unta, no? Ang katong yuta kay pagsugod atong nasinatis drama nga di baya unta siya interesado. Karon na hinuon, nagka-problema na hinuon sila sa yuta. So, una niyang pangutana, ang yuta sa kong apuhan, usa kuno ka timberland aguy. Unsa may buot ipasabot ani, nganong karon man lang ni na timberland, nga may tax declaration man ni, ug nagbuhis matag tuig. Okay, now,
ang kaning mga yuta diri nato sa Pilipinas gi-classify man gud na siya according to zones ug according to sa paggamit unsa na siya. So pwede og residential, commercial, industrial, agricultural, niya napoy kanang gitawag natog timberland, no? Unsa may pasabot ana kung moingon ta og timberland nga property. Ang pasabot ana nga timberland property, no? Meaning to say it's a property owned by the state. Apil siya sa kanang ginatawag na tug public domain nga predominantly kanang ang predominantly ang mga naa dinha mga punuan, mga tanom, pero ang tag-iya ana gobyerno. Okay? Mogid na ang langtod pagkasurya guys. Ang tag-iya ani gobyerno. And why makatag-iya ani kung timberland manggod kay di man na siya ang classification manggod kung timberland, di siya alienable and disposable. No, meaning to say dili siya ma-own privately. Dili siya pwede mahatag or mapanag-iya after. Pwede ra siya mahimong private property. Kaya kag inalienable, di siya pwede mabaligya. Di siya pwede mapanag-iya og pribado nga tao. So muna ang timberland. Pwede ra na siya maklasif or mabalhin sa private nga property kung moagi siya anang proseso nga reclassification. So, pwede na siya i-reclassify pinaagi sa DENR. Kaya mo man na ang opisina nga naay authority to reclassify a property, no? A property for reclassification property para mabaligya na siya. So the fact nga ningingon sila nga timberland ang inyuhang tanawa ko no ang tax declaration may kung unsa gyud nakabutang na classification din ha. Pero ang DENR naanay record sa tanan nga mga yuta nga gi-classify as timberland. So if you want to be sure kay usahay basin sayop inyong tax declaration. So you will have to check kung unsa gyud classification ninyo din ha. Timberland ba siya or agricultural nya ipa-check gyud na nimo sa DENR, no? Kung unsa na naa din ha. Okay? So, tan-awon na nimo i-check na nato tanan ha. So, muna pasabot sa timberland. Pero to know kung unsa gyud siya, DENR gyud ka. Ikaduhang pangutana, may gustong musunod nga dakong company sa yuta namo. Kung timberland man ni, allowed ba dahil sila mutukod og dako? Kuno nga company ni, pirma na kuno ang mayor og among kapitan. Balik ta. Kung tinuod na nga timberland, ang tag-iya ana ang gobyerno. Ang timberland is a property of the state that is inalienable and indisposable. Dili siya pwede ma-dispose, di siya pwede mabaligya, magpabilin siya nga gitag-iya sa gobyerno unless mausab ang iyang classification to residential or whatever. So, kung nga timberland na ang mayor ninyo o inyong kapitan gapataka. So to be sure, kung unsa gyud ang iyang classification, adto gyud mo sa DENR to check. Kay even if ikadako nang munay pinakadako nga kumpanya sa tibuok world, kung timberland gyud iyang classification, di gyud sila makapanag-iya pud ana. Maski kamo, di gani sila na noon. Ikatulong pangutana, kining dako kuno nga company nga itukod sa among dapit, gusto ming bayran sa among yuta. Tag 10 pesos Uy, matag square meter. Makatarunganon ba ni? Makapugos ba sila namo? You know, we'll have to check, no? Kung unsa gyud ang status usa sa yuta before ta mo decide. But of course, definitely, ug namang gani gyud mo'y katungod nga mudawat og bayad. Dili 10 pesos ang atong basihan kung di at least unsay market value, no, sa property. Duhamang gud na ang valuation sa property, guys. Ang zonal value, depende sa pag-value sa BIR ana or ang market value which is depende sa sa yuta anang lugara. So, kung gusto ka, pangutana sa mga kasigpit nga mga yuta kung pilay palit nila or pilay baligya nila sa ilahang yuta. Diha ra po na magtuyok pod kung pilay dapat nilang ibayad ninyo per square meter. Ikaupat, og mo po na basis kung unsay makatarunganon og di.
Napaday 10 pesos nga yuta ron. Ikaw pa to katapusang pangutana unsa man day kalahian aning tax declaration sa land title. Kay may kaila si mama sa kasigbit namong yuta nga gusto mo kuha og land title sa ilang luna. Wala kuno sila tagai unsa man gyud angayan namong buhaton. Pobre taon ming. Okay, ayaw taan ng mga inana nga batasan nga pobre kay kitang tanan bahalag unsay estado natos kinabuhi na agyud tay katungod og protektado das balaod basta naata sakto. Now, the reason nga nung makaingon ko nga di siya matagaan og titulo is because akong duda timberland gyud na siya. Balikon nako, unsa man ang timberland? Timberland is a classification of a property nga kung timberland ang nakabutang sa iyang classification, ang tag-iya ana ang gobyerno, unya ang kanang timberland di na siya pwede ibaligya sa gobyerno maski kinsang tao, no? So muna di gyud na maisyuhan og title. Now, ang tax declaration og land title lahi. The best proof of ownership is ang kanang land title nga girehistro nimo under the Torrens system ngadto sa Register of Deeds. Unya, so muna siya gyud ang best proof of ownership. Muna siya dokumento nga nakabutang unsay meet and bounds, point per point ug asa og pila square meters ug kung kinsay tag-iya anang yutaa. Unya, ang kanang tax declaration, dokumento na siya nga makit-an nimo sa assessor's office sa munisipyo or sa syudad diin pamatuod nga kaning yuta naa ni si gibayra ni siyag buhis kay di ba magbayad man tag real property tax. In a way, it can be a secondary proof of ownership kay naa man sad angan as owner pero mas lig-on gyud nga proof ang land title. Kay mo man gyud na ang best evidence of ownership. Ang tax declaration, the most that it can prove is gabayad kag buhis. Although sa mga decisions sa Supreme Court ningon man pud sila nga, well, kung wa gyud title kay di man gyud tanang yuta diri sa Pilipinas na ititulo, pwede sigurong magamit nga basihan ang kaning titulo o tax declaration kay kinsa man sad ang mobayad og yuta og buhis sa yuta kung di pud sila tag-iya anang yutaa. So, marag logically gi-consider na lang pud siya kung white title. But ang tax declaration di na siya makabarug on its own as proof of ownership. Naapag yun kay dapat laing i-attach nga dokumento pagprobar nga tag-iyag yun ka ana apart sa imong pagbayad og mga buhis. Dili pareha sa title kanang transfer certificate of title kanang brown nga papel issued by the Register of Deeds nga kung kana gani imuhang ipakita ay di nala imuhang isumpay ana nga ang kanangan nga Elaine Bathan as titulo ug kani nga nako nga ID nako ako na ako'y tag-iya anang yuta. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rose. Next time, wear proper attire. Mas ka pagsalig sa client nimo when you can't even present yourself properly. Sorry, sir. Gatagan ka nimog allowance para sa inyong isulob. Gamita to. Noted, sir. Sorry. Shit. Nakasabaan na sad ko. Ay. Nakatagak pag ng mga folder. Bisit. Buddy, let me help you. Thank you. Here's more. Ako na si Daniel. Ikaw. Rose. Ingon na lang ginas boss sa mga employee niya. Ilabi na kung makakita siya og grabing potential nimo. Mao ba? Yung naanak sa kunisaw na.
Mao din nga suhito kayo kaniya. Yeah. Dinner ta? Sure, sige ba? Kano sa matay na ito i-public ato relasyon? Taod-taod na sa ta. Rose, naibawid ka nga bawal sa itong trabahoan nga mag-uyab-uyab ang mga empleyado, di ba? Ay, noon, sad. Ang importante nga naibaw tang duha ko nun sa ta. I love you. I love you too. Day, gipatawag ka ni boss. Ha? Nga naman ko, no? Wasat ko paibaw. Ato alang. Sir? Congratulations. I'm promoting you to be our department manager. Nahibaw na matingali ka sa mga key responsibilities, di ba? Yes, sir. Good. So, unsa man, dawato ni mo ang mong promotion? Of course, sir. Nalipay kay ko. Thank you for trusting me. Karong Sabado, I will let everyone know nga ikaw na ang bagong department manager. And nasa ko i-announce on the same day. So everyone should be there. Noted, sir. Pwede na kang mubalik sa mong trabaho. Congratulations, Rose. Thank you. Daniel. Everyone, listen up. I want everybody to know nga starting on Monday, Rose will be the new department manager. Why, congratulations, Dan. Thank you. And nabagoy lang announcement. Ang akong unika iha, kaslunon na pudpuhon, with Daniel. Si Daniel. Kasulunan sa anak sa mong boss. Hayop siya. Hayop siya. Iya kong gibuang. Og ako, ito usad ko. Busit. Busit. Rose! Ablihiyon ako! Magagnaw. Ni Anhi pakyut. Gawason ako. Rose, please, pasudlaw na ko. Dili ko. Kung may toyo ka, isulti na dayon. Rose, mahal di ka. Pasudlaw na ko. Ang saba, may mo ba ayaw pamugos? Pasudla lagi ko. Sa suot na mag-istorya. Daniel, ang saba! Ano ni suot magyud ka? Huwag isira pag hindi mapultahan. Sige, ako di mo. Daniel, dili ko. Miniuno na ka. May bagong giling mo ka. Ganahan ka ini, di ba? Daniel, ang saba! Uhihi ko! Dili ko! Dili na ko! Dili na ko! Please! Please, ayaw! Dili na ko! Daniel, ayaw! Ayaw! Hayop ka! Nanginaot ko nga. Huwag kayo na isultihan sa nahitamo na to, ha? Kilugos ko ni mo. Rose, mahalan di ka. Sorry. Unsa? Wala
dili na sumbong sa iyang gibuhat nimo. Dili na ko kaya. Dili mo kaya kay mahal ka? O dili mo kaya tungkol kay mahal pagyapon nimo siya? Mahal pagyapon ako siya. Pero uno naman tao na siya dayo, uy. Sa may laban ni mo, ana? Sakit kaayo, day. Oh, sakit yung kaayo na. Kanang nagtuok ka nga kamo na di ay, pero ang ending sa laing babae nagpagkasal. Ano ka sakit? Ano ka dito tumbos? Mao nga kung ako pa ikaw, girl, no? Back out na lang, uy, kay waki laban. Day. Unsa? Mo resign ka? Oh, sir. Pero nga naman. Personal reasons lang, sir. Di gyud ko gusto nga mupahawa ka. Pero kung dili gyud ka magpapugong, wa ko'y mahimo. Thank you, sir. Oh, kumusta naman ka, girl? Minyo na. Og na sa may anak. Wow, may gali ka move on ka, no? Naka-move on ka itong tawahan na? Uy, ay kung ina nga hangtod ka ron, nagkasamok paghihapon siya nagkasamok paghihapon siya sa mga una-una. Day, putla na, uy, minyo na ka. Ubayan na kasad mo. At kayo na para sa imong baan na, kung ipadayo na ni mo. Day. Pila nakatuig ang nakalapay. Pero hangtod karon, naapaghihapon siya sa akong kasing-kasing. Kumusta na ka siya? Naguna ko na basad ka siya na ako karon. Bakit di sa tinuod lang, nakigminyo lang ko sa kumbana karon aron matabunan ang sakit nga ako na feel atong higayon na akong Daniel. Dili magod ko makadawat nga nakahimo siya sa pagbuang nako. Daghan kong mga first experience nga kauban siya. Og hangtod karon, naglisod paghapon kog move on niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Laman itong puso. Mao katong mga hikalang kaagi ni Rose nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan hanggang ngayon.